Human nga taga Sambuan, Cebu nakalangkat sa ikanapulo nga pwesto sa Nurse Licensure Exam 2022. Lucky charm sa iyang kalampusan, iyang ipaambit kanato. Dungan tang sayran kini pinaagi sa bida ka nga istorya ni Mark Reggie Abella. Laing Sugboanon gikan sa Sambuan probinsya sa Subo ang nanghaod sa bag-o lang nga gipagawas nga resulta sa PRC sa Nurse Licensure Exam 2022. Sa passing rate nga 87.84%, nalakip si Kiara Haitana Bingaan sa top 10 sa maong pasulit. Si Kiara, produkto sa Negros Oriental State University sa Dakbayan sa Dumaguete. Asoy ni Kiara nga sama sa ubang mga mikuha og licensure examination at doon na usab siya totoo nga gibuhat atol sa pasulit. Nag-visit ang iglesia ko, dato Simala, kang Archbishop Kamomot sa Karkar, then Birhen sa Regla. Then katong pencils nga mong gigamit is top-notcher sad ang nagtahal ato. Gawas ni ini, wausab niya kalimti ang pagbisita iglesia. Apan, kung adto na may naghatag og suwerte kaniya, kini mao yang lucky charm ang iyang anak nga kaluha. Sila si Daniel Margaret og Daniel Henriette Bingaan, 11 anyos. Isip usa ka single mom, sa panahon nga siya kapuyon og daw mawagtangan og paglaom, ang iyang kaluha ang naghatag kaniya og kusog. I'm thankful jud nga kanang naabot sila sa akong life bitaw kay kanang sila may naghatag og direction kay sa una wala ra man baliwara baka nang okay ra og maka unsay naa na karon kay sila akong inspiration nga i-pursue na ko akong dreams, then sila sad akong inspiration nga kanang strive harder sa akong life kay para nila man ang akong gipangbuhat karon. Ang storya sa kalampusan ni Kiara nagpahinumdum kanato mga kapuso nga walay imposible kung ikaw man ning kamot. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Jabella. Balitang Bisdak.